George? Opo. Nasa dia? Ay, sir. May buntag, sir. Ikaw si Giorgio ba? Mas Dani? Gikan mi og Digo, sir. Na magipatod ko diri ni Sir Jim sa garage bitaw. Kuan sa mga sakinan. Piyesa man ni sir para sa sakinan daw. Na kay gi-order nga piyesa dito. Para sa sakinan. Unsa sakinan mo, sir? Bunggo yan ka. Bunggo? Na ba kayo na order dito, sir? Wala. Na magigipahatod mo ko diri karon, sir. Piyesa daw ni. Gisugo ra mo guminya god. De kay bayron no ni nga 85, sir. 8,500. O sa di guba sa mo sakinan? Na diferensya? Kuan kay ang mauli ang kuan ako. Driver? Unsa nga kuan sir kinahanglan sa kuan sa sakinan nga ilisanan? Kuan kining transmission pero na ayo naman to. Na yun na? Ito sa Davao ta. Na man nagigipato di Sir JM diri? Diri gani daw sa kuan daw upper abang. So gihatod na mo karon diri. Wala kaninom naman nga nag-order ka ito siya, sir? Wala. Gisulod ni karton god. O may kabalog unsa pa isuludan ni nga piyesa. Basta gipahatod lang sa mga diri. Ano na bayaran? Karon, sir, kay diri man daw ang bayad na. Di kinsa nang gol ni anak nga ako di man tumokaw. Pwede rin po na ito tanawon, sir, kasi kinanglanon yun ni sa imong sakinan po. Nang kinsa nagpalaro ni anak. Na sir, kay para makuanta, tanaw sa nato, kadali. Sa Bunggo. Ilan, sir, tanaw sa nato, kadali, sir. Naman diri. Saan ni mga anak ni mo? Mga apuhan? Saan man na okasyon diri? Sa Malaysia birthday. Birthday sa birthday. Oo Birthday ni mo ron? Oo. So, diri mo magakuan? Sa Malaysia. Pala ka po magmalita. Sige. Layo ba na mo kuanan god? Naman ko'y kuan dito ko balay. Kano sa may tawad mong piyesa ni? Karon. Unsa ba ugma? Sige. Bayad yun si Sir ni ron ba? 8,500. Yan, taplan. Sige, taplan na sir. Tanaw sa to sir. Para basig matingala ka ba nganong naipiyesa na abot diri, wa man ka nag-order. Sige, tanaw mo na to. Kay sarap ng may Surprise! Happy birthday! sa hirap lagi kong kasama, lungkot ko'y kanyang A&M Digos Flower Shop, delivering happiness. Joke lang to, joke lang. Kuratan. Yes, sir. Nakuratan ka? Antayin, ma'am, bro.
Kay birthday man mo karon kantahan ka na mo happy birthday niya. Ang mga nagpadalaan ni na sila yung mensahe pero before na kumisahon nila ang mensahe. So yun, kantahan sa kanang happy birthday. Pero before Diana, magpalaila sa Daimi. Ako na si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para makiselebrate sa imo ang birthday. Pinaagi aning sorpresa. Karon kantahan na tong happy birthday. Mga tatanan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish, sir, and blow your candle. Apa, sir? Happy birthday! So na yung mensahe ang nagpadalaan ni sir. Basahan ako ha. What yung kaya idea yun? Mangluod yun sila nimo ba? So na siya yung mensahe. Ana sila. Happy birthday sa pinakapalangga namo na lolo. Stay healthy and be strong always. Naarami imuhang pamilya, imong mga apo sa imuhang duol. Kabalo ka nga, unsa ka namo kapalangga. Kamahal, basta na lang ni Permi. More birthdays and more candles to blow. Happy birthday, tata. So, na sa imong mga kaapuhan. So, asa imong mga anak, sir? Ako anak niya. Basta kayo taas lang kinabuhi niya. Sa pa? Pero na. Ganto lang? Wala yung birthday kiss, dira? So, kamu ma'am. Happy birthday sa... Ito lang? So, ikaw, sir, gusto mo yung message mo sa imong pamilya, labi na sa imong mga apo nga nagpa-surprise, ani? Mangayo lang po kumayo ko. Lawas sila. Mangayo lang kumayo lawas sila. Na kay mensahe sa ilang hatag nga pa-surpresa sa imong mga apo. Salamat ko sa ila, akong mga apo. Para na. Yan, nag-request mo sila, masayaw daw ka. Paro-paro, Gini ay. O, sige. Kauban sa imong mga apo. Kauban ang mga apo, ha? Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe kabungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghan na silang